Hello mga kaidol, maayong hapon. So di anasad mi karon mga kaidol sa among umahan. Jote nasad mi dire. To akong papa mga kaidol gaguna. Napod akong pamangkin ari kuana siya. Nagduwa. Iyang gipang daoban ang mga sagbot. So mao ni nga area mga kaidol ang tamna namo og sibuyas. So akong buhaton karon mga kaidol, ako ani siyang bangagan mga kaidol. Ako ani siyang pang butangag bangag ginagmay mga kaidol basim ani kung gibuhat kagahapon adlaw. Gibutangan ako gagmayng bangag tapos butangan ako og compost nga fertilizer kay para nindot ang tubo mga kaidol kung basta butangan og compost fertilizer nindot ang tubo ang sibuyas tambok kaysa i-direct ra bitaw og tanom dili siya nindot og tubo kay daghang king bato diri sa amoa. Kinahanglan nga backup nga compost nga fertilizer. Yan.